Hello mga bay, kumusta? Ang atuang kahintang karon no, di ako magputos ko diri og kuan. Tabako ni Lolo Jose. So bisag busy kayo karong adlaw kay do namin bisita nahala extra gyapon gamay para maglingaw ninyo mga higawa. So dira akong kaldero napuno na og patatas nga gi-slide nako paghiwa. Para kuan na siya banig nga romblon sa tabako ni Lolo Jose. Og dira ang palaman niya no, ang kanon. Kung inyong nakita dunay mga green grass of home. Kining bugas nila nga Egyptian rice ang tawag. Tangan ako og mga parsley, kamatis, simpre, ahos, sibuyas bombay. Og di apoy tuba sa akong kilid no. Alauna kapinan taknos kapunon dinhi sa akong giningkurang karon. So murag painit na ning kape nako. Ting snack na. Di ara magputos ko, samtang magputos ko. Ala sige magtabi-tabi kay di man maka-live kay kuan. Hinay kay connection magputol-putol man ang atong tabi. Silusok ayo ang connection oy. Di gid siya magpakuan, singan ani. Di gid siya magpahulang. O di ara ang ako ang diskarte no. Sa ko ang paglikit sa tabako ni Lolo Jose. Di ara hugot ni kaayo siya mga bay no. Ang akong gigamit ang katong pustanan sa kuan, ang katong basiyo sa mozzarella, kaning macaroni, basiyo sa macaroni. Ako lang na siyang gipikas, tangtangan og mga kuan. Ang sulod akong gigamit ha kay sa gawas do na may mga printed man ning nasa gawas, dili pwede basi mo pilit dito sa tabako ni Lolo Jose. So dirita sa sulod magamit. Ibukad lang nato na sa ato ang plato. Yahong bandihado. Ang darang dahon ni kuan no? Sa tabako ni Lolo Jose. Bitaw grape leaves ni siya mga bayno gikan ni sa California. Gipak ni siya sa USA. Hello ninyo diha sa taga USA. Og naabot diri gi-deliver sa nasod sa mga kabalasan. Dira ibukad na nato. Tangan nato ang usa ka kutsarita. Oy bali time sa ha. Wa na nalibat na. Nahubog pang kusinira bay. Dapat diri siya sa likod. Ining dunay mga kuan-kuan. Dunay mga ugat-ugat. Nimo siya ibutang. O katong hamis. Mo to sa gawas. Diri gid siya sa gawas no. Kinahanglan. Dili pwedeng mabali. Okay ra mabali ang pante. Ayaw lang ning dahon sa tabako ni Lolo Jose. Ay, kinabuhi. Naputo lang atong live atong miaging gabi. O gabi wala nagka-live kay kuan. Piting panglaban ako gabi, kadali-dali sa trabaho diri. Maglabay basura. Dara. Tabako ni Lolo Jose. Maglabay sa basura, mamubog bulak. Human tirada din diri kusina. Sinumbagay na din diri sa mga limpyohon, hugason, hala. Hugason nga tagaliog. Umandagan dayon sa taas, daghan kog labunon oy. Mga habol. Pila na ka bulan wa malabi. Limaha na nga gop-op. Kay biting bisiha. Intawan ning bulan sa piste. Pista. Bulan sa puasa. Dali ra kay malungkot hugot pagkaisa nga tanan. Dito paspasan na nako ni mga bay kinahanglan alas 2 matak-ang ani. Imo pa kog Diyos ani sabaw ani niya ba. Wa pa kayo ning dahona? Singalan Ergat ang ngalan. From California. Hello ninyo diha sa California, USA. Sa Amerika, United States of America. Hello ninyo diha tanan. Di ba gapos ko atong sinina mga bay? Sinina babara sa dire.
Ang Pasko kunuhay nila dere. Gapos ko itong sinina hinatag sa igsuon sa amo nga babaji. Di ba fit man kay ito sa nga tanan? As in, kita kayo ang body dye. Klaro kay body dye, no? So, kita kayo ang mga kalawasan, ang mga kaugatan, kay piting kayo, ang mga kabilbilan. Malakragid siya. So, anong kabuntagon? Sa muang pagmata intawan. O sa dihang ni mata pod, ang himungaan. So, ay laing trabaho, kundi sige lamang pamutak-putak aning mga iyahang mga ulipon. Nangutan ako sa iya ha, kunon saya akong lutoon. Itubag man ko dayon. Ug hain na ang sininang hinatag sa akong igsoon. Kay akong lantawon. Nakabalak naman ta ning kagwangan eh. So, lahi ang akong pangutana, lahi ang iyahang tubag. Peting Brighta sa mat. Ang tubag niya bahin sa Pilipino. Di ni sakag ko sa makadjud sa among kwarto. Aron kuhaon ang sinina nga hinatag sa iyahang igsoon ug ipakita kaniya, makita niya kung unsa hitsura. Da halang plaster na nako sa iyang atubangan sa sininang piting piita. Akong giana mga bay, o dera ang sinina inatag sa imong igsoon. Ingon siya, dili na pwede. Kay guot kaayo na ninyo kita ang mga kuan. Ingkumunya kay ganahan man ko, ganahan kay kuan inatag sa imong igsoon, anana ko. Siya basta ayha ninyo na ikuan tan-awon sa nako inigsuot kaligo sa amo. Anga nanugo pa. Gawra po siya. Nanugo pa siya kaligo daw mo. Ini ang kasugo way ligo. Maligo sa kuludaan dayon ikuan isuot ko nung kay halatawon. Ay Ginoo tabang mga langit. Ay ana bitaw ko ni Runa nga agay, ano ni palit man ni sinina ani, hindi man ni pwede ani ning tao diri. Siya bahala siya day oy. Basta mahayo niya isuon kay isuon may palit anak. Mo to. Mo tong sugilanon bahin sa sinina. Bisag na ana nila ang tanan. Grabe pagit sila ka mga huna-huna. Naana sila itutoy, naana sila lubot. Naana sila mga sapi, naana nila ang tanan, balay sa sakyanan. Mga salapi, mga kapigayunan bahandi. Kumplito na sila. Kaming mga ulipon nga talag sa lamang makasuot og sinina nga panggawas ing tawon. Harangan pa sa mga kugtong. Talag sa gani makasuot og sinina nga intahon nga so ni arang-arang ra ba ni ganing sigig suot aning murag taw-taw basakan o patandag kuha o wagi mag-ilhan daghaan ang mga hawak diha kay wa na bitin ang dagkuha kasuot lang taon nagkuan makasuot lagi ka usa sa usa ka tuig kaduha ba pilang Pasko kung makagawas. Usas ka tuig makagawas. Kagawas ka usa ka semana do na poy bantay mga galon. Paghihapon kay kagawasan ni. Kay tanga. Mga gini kinabuhi dire kung manrabaho ka diri sa nasod sa mga balason. Ang ilang mga hunahuna po grabe ka pino. Ingong yung mga balas. Uy, Ginoo ko tabang mga langit. Ganata na nato ning kuan. Tustos ni Lolo Jose. Kaya na. Napay daghang buhaton, dili lamang kini. Natong putahe kalong adlaw. Laham bukari. Pulo kahiwa. Indian soup. Asa naman nagkunaw diha oy.
Macaroni bechamel. Sa mga nangutana, ang siya ng sauce sa macaroni, no? Nana diha ako nang gipos. Saan paghimo sa bechamel? Kabkaba lang ninyo na ako mga videos diha. Kaya nara diha, gipos na ako. Antawa lamang ninyo. Isa ni? Tara. Panata na nato ni. Still lang kinabuhi ah. Tabang mga langit. Tulo na lang kaadlaw, mahumanong adlaw ah. Humana ning ilahang mga kalaki. Gut ba kaha kung balik ba sa normal ang adlaw kung mahumana ning pista, basig samot na hinong ka abnormal simbako. Yung mga utok sa mga balason tao magka-Clorox. Sus, ginoo ko. Lami kay uli lagi. Magka-Clorox ni sila, makauna-una kay dautan. Katagay Clorox, sus, ginoo ko. Makapungot lagi kaayo. Malukok naman yaw-yaw ni hagdanan pa yung kusina. Ma-abnormal tag apil na nilang kalaki. Mapataka naman tag pangasaba ang daplin. Hala, sige pangasaba, sige gunghong ng daplin. Kay og dito ta mo istorya sa ilahang atubangan, tinud-an na yung gini atong istorya nila. Kuan magi sila, masampalong magi sila sa ato ang tubag. Mauna nga pugna na lamang no. Pailob na lamang ta sa daplin, dinhi na lang ta sa hagdanan magyaw-yaw ano. Kibot-kibot atong simbol nga may tingog ng gawas. Sige lagi mo. Kaya siyaon man. Kay magyaw-yaw ta na lisod na kaya siya, masampalong sila sa atong tubag. Dako ng problema. Di man sila kadawat sa ilahang sayop. Gusto mo nila sila perminti ang pagpikto. Nahala sige. Kung mo na ang inyong gusto siyang kinabuhi. Bahala na mo. Basta ayaw lang ninyo kalimte. Nga madato man ta og mapugre. Parehas lang gyapon ta balik sa yuta. Parehas lang gyapon ta mabahog tae. Parehas lang gyapon ta lubnganan. Ilawam sa yuta. Balik lang gyapon ta sa yuta. Pailob lang ta ni, taman-taman. Tama sa makaya. Siging pailob sa mga tao nga di masabtan. Mga po nakasabot sa mga kahimdang. Hala, sige. Berahan ta ni. Pila naman na ka minuto, marag taas-taas ng minutos na to karon no. So magtabi tagdagdan so may lain na tong dalian. Uy, sa pulyo. Hala, ning kamot higop. Samtang katrabaho. Pero nagkaon ako mga bayoy, nahuman ako kaon kay na may bahaw kahapon. Itong dukot-dukot ba sa akong giluto nga akuan. Itong vegetable, rice with vegetable. Naman ito yung dukot-dukot. Pero ang dukot dili siya gahi. Humok kaya po ng dukot kay nindot man na ilang kaldiro diri kay humok man ang dukot. Ara, nanong ka pang iring ron. Agay, isa ito yung gikuha, nahagbong man siya. Buak na, impas. Kuan mo to kung gikaon, ang sobra dayon ang sobra po sa kanon nga puti. Ilahang kanon diri nga puti, basmati rice man ni mga bay, mo ni piti tag-asa. Gikan sa India, basmati rice. Basmati white, ano sa to? Basmati white Indian rice. Ang tawag no sa mga nangutana unsa na amo ang bugas dire. So basmati white Indian rice. Una pitik tag-asa ini ka
kuan manubo man siya ba managko. Hello di ay kay Ani Kim Tabinas. Hello bye. Salamat kaayo sa akong mga viewers sa Facebook and YouTube. Hello ninyong tanan. Daghang salamat sa inyong mga pagbangga, inyong pag-amuma, pag-alima, o lawaw sa tanan sa inyong magkanunayan. Nga pagsunod sa atong programa, ang sugilanon sa kinabuhi ni Inday Kabkab, mga OFW man, o mga kaagi sa unang panahon, no? Salamat kay sa inyong mga kanunayan nga pag-atan. Hello kay Zachary Zian Elioren. Hello kanimo bay. Salamat kay sa inyong mga comments, no, sa atuang comment box sa YouTube and sa atuang Facebook. Thank you so much. Please ayaw mo kalimot og ishrang kay taw ayaw ta mo kalimot og subscribe and turn on sa notification bell sa tuang YouTube, no? Pag human mo subscribe, search lamang ang Inday Kabkab sa tuang YouTube channel. And after nimo mag-subscribe, magawas dayon ng bell, no, sa kilid. Ang kampana sa simbahan. What you are going to do is to turn it on so that you are very updated. Atay. Nakatagay ako kape, nakaman-English gamay. So, para updated mo kanunay sa akong mga new videos. Gimingaw na ako mag-post sa ato ang YouTube channel, no. Murag pila na mga adlaw ko wala naka-post diha. Kay busy kayong tigol na ko intahan mga bay. So, ayun, i-turn on lang ang atong notification bell sa ato ang YouTube channel na Inday Kabkab. Search lang Inday Kabkab lang gihapon. Dayon, no-chat na dayon na nimo ang YouTube, no? Kung kuan, ma-turn on nimo ang notification bell. Di na kinahanglan nga mangita, mag-search pa kanako. Mo-chat na dayon ang YouTube nimo automatically. Basta naka-turn on lang ang notification bell sa ako ang channel. O sa ako ang Facebook po, sa ato ang page na Inday Kabkab. Pagka i-see first pud nimo ang ato ko ang page, maato lang mo dito, tan-aw lang mo dito dayon. Ngita lang dun yung see first. Mo-chat dayon na sa inyo, ha. Automatically. Nadunan ako ibag-ong mga post. Mo abot di na kinahanglan nga mangita pa mo sa tuang wall. Automatic na siya, automatic. Tawag nga salamat yung tanan sa mga kanayang pagsuporta. Tini ka na ako. Hello di ay kay Bay Nilda Bishop. Gimingaw na ko siya mabuhak hakbay pero sa busy pa man kaita kay wa pa man human ang pista diri oy. Magtabi lang unya tapuhon. Mingawon ko atong katawan ni mga pinahungaw bitaw. Pinana ba? Dayon. Kanang way tingog niya nang gawas na tanang mga papangig bitaw natong duha. Ito ba ayo diha kanunay. Og hello sab kay Losi Hater. Ani? Ina kinahanglan mo manon pa nako ning warag anap. Ina manon sa nako ning warag anap kay dili pwede. Kinahanglan matak-ang na ning kuan ni Luluhos eh. Sik panawag mo sa na po na inyo ipapuno diyang paluto. Gara o siya, no? Yaw-yaw na po yung kusina. Muna lang na kinabuhi sa kuan. W. Lokok na magpangyaw-yaw ni ng daplin. Naghanap kay gipaluto. Mansa na puga na iyang ipa. Himo. Hello kay Mary Reyes. Hello kanimo ba? Kay Maid Vlogger. Hello bye. Salamat kay sa imong makanunay nga pag-komento, no? Maid Vlogger. Salamat kayo bye. Kanunay gid na akong makita ng imong mga komento na permente sa ako ang mga post. Salamat kaayo. Thank you very much. Shukran. Asa naman to dapit? Hello usab kay Ligaya Ansok Alcansado. Di man koy kopya diri sa ako ang kilid kung inyo nakita.
nagsulat-sulat ko samtang nag-reply ko kanang ma-replyan ako na lang pong ihapit og sulat no. Hello usab kay Nanay Tess Espina o kang Nanay Grace Carvalho ko. Salamat kay Nay ha. Og ingon mo na sab kay Telms Gogap. Way salamat kaayo bay ha. Basta nasayod na ka. Basta salamat kaayo. Bisan pa man sa akong chat nimo, akong ipaibaw nimo, wa pagid ko nagkahibaw, pag balita. Ingana naman gid sila. So ako na lang magpasalamat kanimo pero naka-istorya na ako akong mga bahandi. Nalipay kay sila og salamat kaayo. Salamat sila kanimo og lipay kay sila sa blessing ay mo hanggi share. Salamat kay bay. Ingon man usab kay by Nida Gihan. Gihan ba ni or Jihan? Hello ni mo diha bay sa America. Hello kaniyong tanan din ha. Salamat kay isang tanan. Ingan man usab kay Charles and Cathy May. Hello kanimo bay. Kumusta? Daghang salamat. Bisag busy kaayo ko nahala. Paningkamot gihapon og gamay video no kay gimingaw man kog tabi ani akong kamera eh. So, pero kay nakalingkod man ko kay maglingkod man gid ko ani. Kay di matabang ni og kuan. Tindugan ni mo ni. Kay puros tindog na ko hantod unya. Hantod unya na ni alas 8, alas 9 ba. Tindog niya launa midya diri. Just imagine how many hours I'm standing here. So, just imagine what pain I'm getting after this. Nakaman-English na po siya. Yeah, but yes, you know, that's why. But it's alright. Yeah. Hello di ay kay eating man. Og sa imuhang love wife. Sa imuhang wife. Sa imong love nga wife. Yeah, hello. Hi. How are you? I'm fine, thank you. Ay, kabayo. Kabayo nakabuhi. Yeah, this kind of food I'm doing now. They call it warag anab. Sweet and sour warag anab, yeah. And I call this tustos ni Lolo Jose. I named it very unique. Tustos ni Lolo Jose. Yeah. I have somebody asking, what's that? Tustos ni Lolo Jose. I am the only one who named it very unique. Yeah. Basta mga Bisaya, mga unique gid na uy. Siguro siya na lang na mga kabuang ba. Hello kay bay Aida Kingsbury or Kingsbury. I don't know how to pronounce it properly. I'm sorry. But it's you. By Aida Kingsbury or Kingsbury. Madre, ibig sabihin, Madre dire, ibig sabihin, I don't know, maybe, Madre sa kon, Madre sa Arabic, Ginoo ko, tabang nga langit, Madre, why Padre ana, I don't know, I'm not sure, like that. Yeah, Elvira Espirito, hello kanimo bay? Hapit na mahuman ang minuto, no? So, kay Vivian Jumel, hello kanimo ba? Ug ingon mo usab kay Yvette Smith, kay Albert Abalayan, hello. Kay Mariam Carado, hello kanimo ba? Kay Rally Iroy, hello nimo diha from Davao tan siya. Kay Mercy Grace Binaro, hello sa tanang taga Davao, taga Cebu, Cagayan de Oro, Sami City, Pagadian, Dumingag especially. Kay gikan ko sa Dumingag sa Buanga del Sur, hello din yung tanan diha. Kay Mercy Grace Binaro o kay Berna Malco. So maura to akong nakopya no kagabi.
Samtang galiply ko, so ni kopya-kopya ko gamay. O mahuman ni nga ang kuan ang pista din balik na ta sa tuang tulumanon, napaw kasi